Mapasigarbuon nga gideklara sa Police Regional Office 7 nga malampuson, hapsay ug luwas ang 2025 national and local elections sa Central Visayas. Ang kalihukan nahimong malampuson tungod sa panagiusa sa tanang ahensya sa gobyerno ug ang paghatag og higayon sa publiko nga makasalmot sa proseso sa pagpili. Gikan sa advanced drone surveillance ngadto sa matag precinct level camera system, ang security operations sa PRO7 nakaangkon og bitaha nga kagamitan sa pagmonitor aron masiguro ang kaluwasan sa sobra 2,000 ka mga polling centers sa tibuok Sugbo, Bohol ug sa tulo ka dagkong syudad. Nagpalupad sila og mga drones nga naghatag og real-time nga video sa matag election monitoring action center nga mo'y ilang gibasihan sa paghatag sa seguridad. Nasa Iran nga taas nga panahon nga giandam sa PRO7 sa pagpangulo ni Police Brigadier General Redrico Maranan, na director sa PRO7, aron makabot ang hapsay og malinawon nga piniliaya. Ilusad sila og simulation drills, intelligence-driven risk assessments ug preemptive troop deployments aron pag-ila sa mga lugar nga areas of concern. Tungod niini, gipasalamatan ni Maranan ng ilang counterparts sa mas armadong kusog sa Pilipinas nga miabang sila paghatag og seguridad nga mainungdan nga nakabot nila ang malinawon ug luwas nga eleksyon. Morning na Cebu!